Mga igsuon ako i-share na video karon mga igsuon ug akong verse karon mga igsuon kay 1 Corinthians 15:33 nagaingon dira. Bad company corrupts good character. Ang pasabot ala mga igsuon kung kinsa atong giuban-uban kay matakdan kita ana. So kanang mag-uban-uban tag mga bugoy na nya dili pa jud maayo mga igsuon kay matakdan ta ana. Mga bad na mga tao. Bad po ta ana. So pilihan na to ang mga maayo na tao. Dili ang mga dautan na tao. Kung atong uban-ubanon mga igsuon, mabuutan po ta kay matakdan man ta nila. Pero kung madautan atong uban-uban, kay madautan po ta kay natakdan man ta niyan. So pilihan na to atong giuban-uban. Ang maayo, pilion na to ang duol sa Ginoo mga igsuon. Aron maduol po ta sa Ginoo. So mura to akong i-share na verse karon mga igsuon. Ampo amping abante. God bless. To God be all the glory.